uwang. Manguwang kami guys. Unsa? Manikop. Manguwang, uwang. Ah, uwang. Manikop. Dili buwang ha, uwang ni, uwang. Sus, grabe oh. Dulugon kayo. Sensor ya kay dangog bro. Muna kinabuhis bukid. Nah, pidya na gambi ito yung buwan. At tumig sapa kay manguha mi kuan, uwang. Yan ang uwang mo na si pasayan. Pasayan sa sapa. Fresh water. Yawa sa dugo. Aw na yung buto. Gugong. Ano sakto yung body ni mo dyan? Mark! Hey, Spark, let go. Go! Dali! Mark! Dali! Hey! Tiga to! Malanabas. Go! Una! Sunod busog dito. Ano naman? Ya, so dia. Dia. Lah, Ito na sundang yung gamitan, na sundang. Kuralon dito. Ulang ini no. Ay di ba ilan ang iuwang niyo? eman. Nani. Bukab ka ni mga bato ba? Ano siya? Anak. Pahakot lang ka. Santan man eh. Wild nga kuan. Kan eh, unsa man siya? Biris ni. Wild. Tama lumbay. Pero tansi sa natin. Gong, way tagay gong. Wala. Data sa par. Oh, sapa. Mo ni siyang singir ha. Igagaw ning Rolando Bunot. Nata sapa ron guys. Nangitag para panihapon. Kay way sapi. Naik kawayan dire. Guys, muna sila mga kuhaan guys, oh. Arsap. Membro sa Arsap. Army Sapa. Ano? Arsap. Ilang kuhaan na, ilang leader kani. Kana gunggong. Ilang leader. Ilang manager kani. Tungo sa mato ilang tirador. Likod tirador. Ilang grupo ni Arsap. Army Sapa. Spark. Hindi na niya. Tubod iso. Bitaw ka sa asbi. Kini ka tubo, kuno ni.
Usa ka oras ni usa ka baril. Dara oh. Hana dire oh. Ato pulo. Ani na to budi kay tangi uli. Ha? Tanawo, awal. Sus. Nature Spring. Mineral water. Oh. Ay, Tubod dito nun. try dito ay. Kita mo na guys, oh. Oh, kusog kayo aggas oh. Tubod dito no. Ano to? Adra. Sige, dira kong, tangan to kong. Ewan, nasuot mo ka. Ay, madali ko. Oh, dagko. Ada kuha si mo ay. Ano to nun? Ano yan ang medyo gandun. Nabalik mo na. Gandun dito. Okay na. Okay. Hindi mo pun. Ito tuon dire. Tuwang lang ito deh, palabig ko. Hindi, ganda. Tuwang pa ni, gamay kini. Udah nya kuan jong. Ganahan ko duwa na ni. Jong kuan ba? Bedi kakao ba jong? Ano lagi? Udah ko. Mintas na skinan. Nyapay. Ni kuha na way. Ano na eh? Kuha sapa oh. Ano na eh? Ano ni? Mupay pagkabot hay day kita pagtawag nimo. Uy. Uy. Gina bisa. Nagpo. Nagko na. Ito na lagi ko nung kay murag buwan ng kapinuwa sila kapanguan din.